Naghisgot si Jesus og pagkatao pag-usab nga dili gyud ta mahimong makasulod sa gingharian sa langit kung dili ta mahimong bag-ong tao. Nya si Nicodemo, naghunahuna siya, siya, "Unsaon man ako pagsud og balik sa tiyan sa akong inahan nya matawo kog balik? Di naman na pwede kay dako naman ko." Ana nya si Jesus, iyang gipatin-aw nga dili diay na maoy pagkatao pag-usab, kundili kana bang mabag-o ta pinaagi sa Espiritu Santo. Dili mabag-o ang atong lawas, ang atong espiritu. Lingi imong tupad, ingna, "Bag-o na ka? Nabag-o ka o daan? Daan mo o bag-o?" Kumusta maron ang ato mga politicians? Daan o bag-og batasan? Kasagaran nila ilang naandan kana yung pamulitika, kanang dili ko manaog sa akong ranggo, makakwarta ko sa akong paglingkod. Ana gyud. Mao ginay common nya kita sang manimba, mao ra gyapon daan nga pamaagi nga musimba ko kada adlaw aron na ako'y grasyang madawat, aron maayo akong lawas, aron di ko masakit, malikay ko sa mga peligro, aron mulambo ang akong kinabuhi. Mao ra sad nay ato. Ana, daan kayo ba? Daan. Unsa may bag-ong pagkatao? Kay tanawa kuno ninyo ng bata. Kanang bata nga bag-ong na tao, unsay naa niya? Unsay naas bata nga bag-ong na tao? Kana yung inig katao gyud ba? Hila. Ngutana kog unsay naa. Hubo. Hubo. Wa siya'y sinina, wa siya'y yuta, wa siya'y kwarta, wa siya'y dungog. Aw gawas tingali og aw dungog naa tingali kay depende man na sa kinsay nanganak. Pero og iya yung pagkatao, wa siya'y kwarta o nothing. Nothing siya. Di gani siya kamaong mulakaw, di siya kamaong mutabi, di pa gani siya kakita. Nothing yun. Di siya kapakaon siyang kaugalingon og igkatao imong pasagdan, patay oy. Igo ra gyud siyang muhilak, nganong muhilak man siya? Kay wa gyud siya mahimo, nothing. Ug mao na ang tao matao pag-usab, mahimo unta tang nothing. Muna si Mama Mary, kada adlaw siya matao pag-usab kay moingon ra man siya, "Nothing ra ko, Lord, sulugoon ra gyud ko nimo, matuman unta dinhi kanako sumala sa imong pulong." Pasabot matud pa ni Hesus, mura lang ta og kanang hangin ba, bisag asa itukmod monunot ra. Naa bay super typhoon na sa tingan kaloy. Oh, may gani kay wa mo suod dinhi sa ato, ang iyagong tuyok lang sa iyang kuan mura na kadako sa Pilipinas. May gani kay igo ra mo kahit sa atong area of responsibility sa eastern part sa atong nasod, gikas Mindanao ngadto padung sa Luzon. Di musod kay musod pa paphagit ta. Nya mo na ang hangin, bisag asa itukmod, matud pa ni Hesus. Nya kamo, supak bangay mo sa atong asherit diha, ingnon mo diri lingkod, ari Dios pikas, magbuot yun. Magsugod na kitag ingon nga ako'y magbuot sa ato pa, karaang tao na ka. Karaan na ka. Ang bata, ang bag-ong na tao, dili siya magbuot. Di ba? Agad ra siya kung saon siya pag-atiman. Kugoson ba siya? Duyanon ba siya? Padidihon ba siya sa dughan siyang mama? O ato ba atong botilya? Depende lang. Ilabay ba siya? Panggaon ba siya? Wa siya iya. Ana. Oy, kamo kusog kayo, pa-colors buhok, kiss-kiss kilay, pamintal dinhi, ala, padako sa balay, pangural sa balay, tigom sa kwarta, pangasaba diri, pangasaba diri, mura sa kaning nagwali. Kita'y magbuot ba? O kita na gani mo'y magbuot, ang karaan na na nimong pagkatao. Mao na si Jesus, bisag Ginoo siya, ningon siya, "Kung iisa na ako," unsay pasabot ana? Ilansang sa cross. Siya diay nagbuot nga ilansang ko sa cross. Gipugos siya. Gitorture siya. Nisugot siya. Kay kabubuton man sa Amahan. Dili sayon. Pero kay bag-o man siyang tao, dili man siya mo'y nagkontrol sa iyang kaugalingon, ang iyamang ginikanan, ang iyamang Amahan, sugot lang. Og diha siya nahimong manluluwas. Ang atong mga politicians, apil na mga leaders nato sa simbahan, atong iampo nga mahimo unta silang bag-ong mga tao. Kinsa may magbuot gyud unta kung unsay buhaton sa atong mga politicians gikan sa presidente hangtod gyud sa barangay level? Kinsa man tay magbuot? Ang magbuot unta nila ang panginahanglan sa katawhan, dili ang ilang panginahanglan mao'y mag-guide nila. Karon, unsa may tan-aw ninyo? Unsa may ilang gisunod, ang ilang panginahanglan o ang panginahanglan natong mga tao? Tan-aw nako, ang ilang panginahanglan. Pero naay pipila nga nangambisyon og naningkamot nga matubag ang panginahanglan sa mga tao, ato nang suportahan. Kinsa maro nila ang naningkamot pagtubag sa panginahanglan sa mga tao? Marcos Group, Duterte's Group, o Pinklawans Group? Secret. Paniid, paniid. Nindot kay karon kay naa natay social media. Bisan god ang pag jogging o pag jumping jack ni Bongbong Marcos makuha dayon. Oh, ana, makuha dayon. Asa ka mangitag mag-jogging nga nakabarong? Ah, oo, unique na ron. Makabarong, nag-jogging, maglakay, layat-layat. Nana. Nag-exercise sila nga nakabarong. Oh, so, nindota. Ngano na? Tungod na sa social media na nya unsa may iyang gipakitaan ato kay na nakuan man to na balita man nga galisod na kunong iyang lawas. Siya, "Ah, fake news na, di na tinuod." Oh, sige, dili tinuod. Pero sa tinuod anay, lipat-lipat raning tanan. Wa gyud nila hisguti karon ang tinuod. Unsa may tinuod? Nga giangkon ni nilang tanan nga nawad-an na tarog mga trillions of pesos tungod aning ghost projects og substandard projects og kining mga pang-divert sa kwarta gikan sa program ngadto sa unprogram funds. Unya pag-abot sa unprogram funds, murag nag-hemorrhage, nangawagtang dayon ang billions. Almost every day, billions ang nawa dayon. Way klarong project, way klarong kaayuhan nga nahatag sa atong nasod ug sa katawhan. Mao nay kamatuoran. Kinsa may utok ni ana? Ang man sa atong ingnon nga kaning nanimbas Compostela. Lingiay mong tupad ina ikay nagnguha ng trillions. Pangutana. Ug mao pa nay nanguha, nipalit na unta na rog raffle ticket. Wa man mahurot. Ato pa wa nay kwartang tupad nimo, lisod ginaghogs kolekta. So ang ato ra gyung pasanginlan ang dunay authority nga mo pagawas adtong mga kwarta nga trillions gikas atong panudlanan. O kinsa man na? Ang atong present administration. Kinsa man nila, ambot lang. Mao unta nay susihon sa tinud-anay nga pagsusi, dili limot-limutan na nagitoy ni sultin daghan saldi ko ni sulti na sa posibleng giya padung sa tinuod nga kawatan sila si Guteza, katong mga Diskaya. Kadtong mga Marines, 18 Marines, kadtong mga congressmen nga ilang gipang suspenso, ilang gipang taktak, nanulti na to, taktakon man noon. Suspinsuhon man noon, di man hinuon ubanan ang ilang gipangsulti hangtod yun matino kung duna ba'y kamatuoran o wa. Oy, musulti sa hinuon ang vice presidente nga ang akong budget ilang hilabtan, ipa-impeach naman hinuon. Musulti ang atong former president nga kanang atong presidente karon bangag na. Uy, gipapreso naman sa ICC. May unta to susihon unta to o kani former president man gini, basig nagkuan na ni. Kasi tawagan ng tiguang bitaw nga Alzheimer's na ni. Gapataka na lang ni Gyaw-yaw. Ato kunong susihon og tinuod ba ni kay iya man ning gisulti nga bangag ning atong presentrong presidente, ato kuno ni in public tagaan ta kuno ni og husto nga drug test para mapamatud-an gyud sa tanan kung namakak ba ning tiguanga ni kaning former President Rodrigo Duterte o nagsulti ba ning tinuod. Ana unta, pila ra goy pagbarog des bidyuhan sa tanan, live coverage. Nya, unsa to na tawag anang ilang testing? Follicle, sana, follicle, hair follicle. O ana, o dias public, human. Kanang mga rumor-rumor nga himatyo na, stage 4 cancer, pag public himuan yung medical certificate gikas mga doctors nga ngilngig yun nya i-monitor yung lab test nya, himuan na yung official statement sa atong mga medical people, dili kay layat-layat lang, jogging-jogging. Eh, so di man ako nga na daghan ana dinhi mag-jogging-jogging, abot sa unahan mag ano. Human namang video, hangos na. Og healthy sa gyud ka, o di, congratulations. Pero medical, dili yaw-yaw. Dili ditso na yun, fake news na. Ah, fake news. Isulti, uban ni ang kamatuoran. Mao ni ang Espiritu Santo, mga igsoon, mangita sa kamatuoran. Dadon ta padung sa kamatuoran. Yung sa maroy tinuod nato dinis parokya. Unsay tinuod? Uy. Ang tinuod nga gamay pataghalin sa atong raffle tickets. Ano tinuod? Nagkinahanglan tagdaghan pero gamay pataghalin. Pila pa itong halin karon? 1,782 ka mga tickets ang atong nahalin. Pero naasad tay pledges sa one stop challenge nga tag 20,000, niabot na og 7. Oh, 7 na ka one stop challenge. O, bisan pa maggamay taghalin, kamatuoran man ni atong pakpakan ang namalit nato. Congratulations. Nay ni text na ako, "Pader, unsaon man ako pagpadala sa akong kwarta nga purti man ning daghanag account nimo sa Facebook ug sa YouTube?" Naa may i-search na mo, purti man daghanang Padriciano, hay may tinuod ani. Oh, mo na kining atong misa ato gining isigi dinhig pakita ang atong mga paagi sa pagpadalas kwarta. Unsaon man, una, anhi mo dinhis parokya na ay lamisa dias gawas, na sa opisina nato, pwede mo diha makahatag sa inyong contribution o inyong mga donations nga dili gyud na masaag. Anha mo diha palit og tickets, raffle tickets, tag 200 pesos. Unya, kung inyo sang ipadala sa atong bank accounts, kaning atong screen, kaning gibutang nato sa screen, tulo ni kabuk atong bank accounts. Bisag asa pa ni ninyo makita, basta kaning account ta, ikuan lang, i-check lang yon. Mao ni ang ato mga bank accounts. Unya, ug anha sa GCash, ni asa tay mga GCash accounts, kini gyapong ni asa screen. Bisag asa ninyo makita ning atong misa, bisag kinsa pang siyanoha diha nga account, tan-awa lang gid ning atong screen. Og labaw sa tanan ang atong ikwarta padala kani sa mga ngan nga niya sa atong screen maoy padad-e. Padani mo sa Palawan, sa padang usa diha Im Lhuillier ba, Cebuana Lhuillier, RD Pawnshop ug uban pa. Nya kamos gawas nasod, Ala, ipada bisag asa nga kwarta padala kay maklaim ra na namo dire, pero ako ayaw kog padad-i sa Western Union kay wala na gyud may relasyon sa Western Union. Ila na kong gi reject forever, no? Wala na kaming pinagsamahan. Napakasakit, Kuya Eddie. Oo, saon man gyud nga siguro hindi pinala sana, hindi siguro kami bagay sa isa't isa atod pa sa kuan. Oh, sige na lang, ato lang nang dawaton. Mao na, mga igsoon. So ang Espiritu Santo mao'y nitudlo nato nga magtinabangay ta. Tanawa unsa may gibuhat sa mga unang mga apostoles diri sa atong first reading. Mura silang nibalik sa bag-ong tao, nibalik sa pagkabag-ong bata. Matod pa sa atong unang pagbasa sa tigibutang diri, tanawa ha. Ang pundok sa mga magtotoo usara sa hunahuna ug kasing-kasing ug wala kanilay miingon nga siya ray tag-iya sa iyang kabtangan, kundili nagambitay silang tanan sa tanang mga butang nga ilang gihuptan. Pasabot, nahimo silang nothing kada usa. Ang tag-iya na sa ilang kabtangan mao na ang ilang simbahan, ang ilang grupo, ilang pundok. Sige, lingiyay mong tupad. Ning na, ihurot ba natog hatag dinhi simbahan atong kabtangan? Ina ba, ina? Ihurot natog hatag dinhi simbahan ang atong kabtangan. Okay mo ana? Dili. Oo. Ah, kung ngayon ka, oh di, pader, ako man sa ni pader. Awa, ana. Karaang tao pa ka. Karaang tao. Ika pa may magbuot. Tanawa ha, ang bagong tao. Si San Roque Pananglitan, San Roque, gihatag niya tanan. Wa na siya mangangkon kay bagong tao naman siya. Ang Espiritu Santo na may nagdaan niya. Saint Francis of Assisi, bago naman siyang tao. Wa na siya mangangkon nga, dato mi na ako'y sundunon nga dako kayong inheritance. Iyang gi-give up. Nya nilakaw siya kung asa siya dadon sa Espiritu Santo. Ang ato mga misyoneros nga nangabot dinhi sa Compostela, nangabot dinhi sa Cebu para magmisyon. Gida sila sa Espiritu Santo. Ang uban nila nangamatay, gipangmartir sama ni Santiago Apostol, atong patron, giputlas liog kay mo'y mausay gidadaan sa Espiritu Santo niya. Wa na sila magbuot. Muna dinhi karon sa ato, kining inyong gipanghatag nga suporta, atong gigamit kung unsay gusto sa Espiritu Santo. Ug unsa maroy atong giuna? Ang atong bell tower. Ah, kita na mo sa atong bell tower diha. Di ba? Arang-aran ni naong. Nya ang atong Adoration Chapel na katrabaho na na ron diha sa sulod. O kana, di ba? Kasun mo diha, di na gyud mo ganahan mo gawas, pwede na mo mabag-o gyud mong tao. Nya ang atong bag-ong CR o nya, poho na gasugod na sa nagtrabaho, naubos sa atong bell tower. Air condition na tingali. O di pa tingali air condition. O niya atong gipanangkamutan nga ang isunod tingali to, mag-meeting mi karong hapon o karong buntag, mag-meeting nami basin og madali gini desisyon ang ato kining mga bangko dinhi mo itong unahon na lagkuan trabaho usa. Mao ni ang ato karong initial nga design ug mauyuna na nas tanan, ato nang padayonon, combination of steel and wood na. Okay ra na, okay kayo. Nya ang kana sa dihas gawas, kanang atong apostles kuan, Way of the Apostles, kay ang ato dihang building hazard na kay na kuyaw na kay nag mga hog na diha, mga nagbitay-bitay, tayaon na kaayo ang uban. Wa man gina madayo nang naang kuana projecta kay nahug man og questionable hangtod naguba na lang hinuon. Ato na lang ginang gub-on og tiwas, nya i-convert nato into a beautiful alley ang tawag ana, ano, murag alley or Way of the Apostles. Mo serve gyapon sa purpose kay 12 man na ka haligi diha rong naang naa diha. So 12 sad ka apostoles. Mga igsoon, napay daghan nga gusto sa Espiritu Santo, pero moagi tag kalisod, moagi ta og mga pag-antos. Andam ba mo ana? Dili. Na. Nya dadon sa ta sa Espiritu Santo ngadto sa dapit diin adunay daghang panginahanglan. Ang panginahanglan sa katawhan, sama ana karong atong gipanghimuag balay ngatong DPR. Karon 20 na kabalay ang atong nahimo, nya 80 kabalay ang makovered sa atong DPR. So hinaut unta na kining atong pagsigig pamalit ani mga raffle tickets maka-reinforce ni sa misyon sa Ginoo nato, paghatag og mga balay niadtong mga nawagtangag balay. Dili na lang ta magsigig kwenta, "Asa naman to akong kwarta? Asa na to akong kwarta?" Dili na maoy ato untang isyu karon. Ang ato untang isyu, giunsa nako pagpaambit ang akong kwarta, ang akong bahandi. Sama ba ko ni Jose? Matod pa diri sa unang pagbasa, kadtong ginganlag Jose nga Levita, nga ginganlan og magdadasig, mibaligya sa iyang uma ug ang halin niini iyang gitugyan sa mga apostoles, ug di na siya magkwenta og asa to gamiton, basta gitugyan na nako diha. Mo na congratulations ninyo mga online og territorial parishioners nga nitugyan sa inyong ginagmay og dinagkong bahandi nga kwarta dinhi nato. Nya daghan kay ninyo moingon, "Ikalay mag-igo ana, Father." Amo sa nang responsibility, kuyog nako ang ato dinhing pastoral o finance councils nga responsibility sa na namo ang pag-meeting, nya pagsigig analyze asa ni nato idapat, basta para gid ni sa simbahan ug ato nang buhaton anaay kaluwasan ug magdinaw ta, dili ta mahimong bag-ong tao, adunay kalaglagan. Manindog ta mga manluluwas, mga bag-ong tao.